ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo sumala ni Juan. Juan Kapitulo 2. Sa ikatulo ka adlaw, may kasal didto sa lungsod sa Kana sa Galilea, ug didto ang inahan ni Jesus. Gidapit usab si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Sa nahutda na silag bino, ang inahan ni Jesus miingon kaniya, Wala na sila'y bino. Si Jesus mitubag, Babay, unsa may labot nato ni ana? Wala pa moabot ang akong panahon. Unya, giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon. Buhatan ninyo bisan unsa iyang isugo kaninyo. Ang mga Hudiyo, may mga tulumanon sa ilang tinuuhan, labot sa pagpanghinlo, ug tungod niini, didto'y gibutang nga unom katadyawng bato nga sudlanan og tubig. Ang matag usa kasudlan og mga 20 ngadto sa 30 kagalon nga tubig. Si Jesus miingon sa mga sulugoon, Kunan ninyog tubig ang mga tadyaw. og ila kining gipuno. Unya miingon siya kanila, Pagkabo nining tubiga, ug dad-angad to sa nagdumala sa kumbira. og gidala nila kini ngadto kaniya, og iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kundi gikan ang maong bino, apan nasayod ang mga sulugoon nga maoy nagkabo sa tubig. Busa gitawag niya ang kinasal nga lalaki, og giingnan, Nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit una sa labing maayong bino, ug kun makainom na pag-ayo ang mga bisita, anha pa idalit ang bino nga dili kaayo maayo. Apan nganong karon pa manimo idalit ang labing maayong bino. Gihimo ni Jesus kining una niyang milagro didto sa Kana sa Galilea. Didto, gipadayag niya ang iyang himaya, og nanuo kaniya ang iyang mga tinun-an. Human niini, si Jesus, ang iyang inahan ug ang iyang mga igsoong lalaki, ingon man ang iyang mga tinun-an, nangadto sa Capernaum, ug nagpabilin sila didto pipila ka adlaw. Niadtong higayuna, hapit na ang kasaulugan sa pagsaylo, busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Dito sa hawanan sa templo, nakita niya ang mga tao nga namaligyag mga baka, mga karnero ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga tig-ilis ug kwarta. Unya, si Jesus naghimog latigo nga pisi ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawa sa templo. Giabo usab niya ang mga sinsilyo sa mga tig-ilis ug kwarta ug gilintuwad ang ilang mga lamesa. Ug iyang gimanduan ang mga tawo nga namaligyag mga salampati, Dad-a kini sa gawas. Ayaw ninyo himo ang merkado ang balay sa akong amahan. Unya, nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nag-ingon, Ang akong pagmahal sa imong balay, O Diyos, nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Tungod sa gibuhat ni Jesus, nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudiyo. Unsay ilhanan nga ikapakita mo, aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, Gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab, sulod sa 3 ka adlaw. Sila miingon kaniya, Kining templo ha, gibuhat sa sulod sa 46 ka tuig. Unya tukuron mo kini pag-usab, sulod lang sa 3 ka adlaw. apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini ug pituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus. Samtang si Jesus didto sa Jerusalem sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo, daghan ang nanuo kaniya sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gihimo. Apan si Jesus wala mosalig kanila kay nasayod man siya sa tanang tao. Wala kinahanglana nga sultihan pa siya ni bisan kinsa mahitungod sa mga tao, tungod kay siya mismo nasayod man kung unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing.